Nanapod ko'y istorya. Sumpay ni sa Subilanon nga mag-ina nga wakwak. Katong ang nanay nga nibuto ang simud ba. Pagka sunod adlaw, igutom na sila. Oh no! Nya, di man makapangwakwak lagi ang inahan kay nibuto man ang simud. Ingon siya sa iyang anak nga, "Nak, ikaw na lang sa ang mangwakwak ron kay di man ko kapaak." Yan po ang anak, "O sige nay, nagulang inahan kay ngun siya, pag-upara ba ka nakabalong lupad?" Po ang anak, "Tanaw nay kung makakuan manikamot mo karon." Sige, lupad na ang anak. Lupad siya. Subay na po siya dito sa dagat. Nya, mingaw gihapon. Subay na po siya dito sa merkado. Tahu niya, mingaw yun. Ato siya sa plaza. Tanaw niya to, argi si Rizal, dinagi siya pailan. Naral gihapon diri ang kabilya ba ni gawas. Nya, sige libot-libot. Wala mo siya nakita, mingaw yun. Nya kay kapoy naman siya o kapay. Kapoy naman siya. Na-dive. Na-dive dito na-shot sa basurahan. Oh no! Shot. Mura pag 3 points pa. Sa baril ba nga basurahan, shot siya dito. Nya, uli siya. Nya, tuk-tuk. Ayo, nay. Nya, sabi sa nanay, "Anak, kumusta?" Yan po lang anak, mingaw nay. Sige kung lupad-lupad ba, huwag ko kakita o tao niya. Antod, na dive na lang hinuon ko. Siya, "Nya, wala zero tagaron." Yan po lang anak, dili man nay kay pag dive na ko sa basurahan, kita mo ko rito napkin. Oh no! Ato na lang himunig tsaa. Tsaa na lang daw. Kung magidugo, nagtyaga na gid sila sa napkin, gihimon nagtsaa. Busog po taon sila. Maura to. Nakadaginot gihapon. Kung nalingaw mo sa akong istorya, paki-click ng nag-ready ang button ka ng subscribe button ba. Adagang salamat. Padayon ka mo suporta.